Agoy, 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 agoy. Agoy, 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 agoy. Itago na lang ko sa pangalang Junrel. Taga Cabagyo, Davao City. Mara nakita na tamong duha diri sa una ba? Basta mo signalay, tagaling pawala mo na na. To the left, to the left. Pero di na lang ko maisgot kay itong patong motor sa una. Uglo nga sakyanan. Kapag ganito isa nag-taxi, na-short of 100. Hindi nagkatawa lang ko dulanday kay ako na lang ikatawa nga akong problema karon. Dati ko nagtrabaho sa kanakong kumpanya sa bottling company. Naminyo mini Brenda. Sulod sa duha ka tuig na mong kaminyoon. Wa pa may gigasahan o ganak. Ang gusto ni Brenda, maka-abroad una siya. Una may makabaton o ganak. Para dual ang citizenship sa among mamahimong anak pohon. Biuyon ko, ug halos tanan ako nag-give up. Aron lang matuman ang damgo ni Brenda. Og dinhina nagsugod. Ang kaplat ako kinabuhi. Gang? Oh, Gam. Niya po na ka? Oh, naniyapon ako gang naka-usap-usap na ko niya udlot sa tangan-tangan. Alawa, init kaya ko ginawa, no? Ikaw ba? Kasi itanong na ko dahil mong pangsabsabon. Tatawa-tawa dahil, ipanghurot po di mo. Gusto ka? Eh, kano kong tawa-tawa? O niya, gang ka na nga nang nagkauna po ka? Hmm? Nakoy di ay kwano? Nakoy pinaksiw diya. Gusto ka? Pinaksiw nga panganay, pinaksiw nga budloy na. Puro pinaksiw na. Nagkadaiyang. Nagkadaiyang yun. Busog pa bitaw ko kay nagpakaon akong amigo kay excited siya ba? Sasa. Ampot. Special man daw nga events yung ginabuhi pero ang sige isgutan sa kuha. Kang maliko sa tadilig sa kubidor. Sige, ano man? Isa ka basong kuhan o tubig imnas ako kamuragin. Nangusip po ni mo baka lugay na kayo na bawa dyan eh. Uwas-uwas ba? Ay, sige bulan-bulan ng init lagi. Alam ni kasi mo na. Hachu. Di kasi po na. Buglaw ka sa pisina eh. Hangad be. Supsopol to na yung sipon para dalira ba wala. Nga pagod. Eh, bakit nagnangaon na likod? Luurag ni mo eh. Gang. Oh, gusto mo na, nakais. Nakadecide magugugang, lugan na ako nag-iplanuhan. Kabalo ba, jug ka? Gusto mo nga na? Nakadecide na ko nga, mular ka ka. Moto na ko kuwan, moto ko Australia. Australia, Canada, ana. Diba, kung di ko makatos Australia, ito kung Canadian na ta, ito ta Canada.
Di pa rin paigo sa mga kusildo. Kang kabalo ko dako kay mong sildo kang kabalo ka ako ba mil utut titi mong sildo diri mong kumpanya kang ka pero soltera ka kulang kayo na kang nagutay duha ka anak nya plano na ko na duha ka mong anak ra kang duha plano na ko unya usaon man nato na ha Paigo na akong sildo kung makabaton bisa pagtulo ka bukat na tatong ha sa pagmakabaton tagtulo ka buk anak. Kaya na ko ng buhion. pisa sa Basta ikaw dili pisa lang kay ka. mo dila lagi ka malukot talaga na dayon Buta na Tanga ng tayo-tayo pilulaan nga lukot-lukot. Tayo po may street niya pag wala na siya katungkan nga ang tigpuk ka plip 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 pero kang bitaw sultihan tagang kanang lipak sa niyo kung sa. Kang, nagud kang, mula ko na jud ko kang, marisay na jud ko. Sayang nga akong pagka-nurse diri gang nya, narira ko sa Huwag mo dako. ako kapasar board exam. Kang ay anak ka, ay ko na pagstorya ba? Kumidya na gani ka. Kumidya, mura mo nga kaminos ka sa kwagang. Oh, dili, Ha? wala lagi Sabay mo nakuha ni mo, sabay na kurso ni mo na nauman. Di Di ba na. kakatoy sa engineering? Di ba kakatoy sa first year? Sige, kanto sila, lalo pa ng tulay na sa bakiruan, magsira kang paduang damang. Ha? Dili na, kumidya na gani, malain ning. Dili pa god kang mura mo na kami no sa akong kurso sa akong pagka-nurse. Sige wala kanapulo ra man ka nagritik, wa miya mo kapasar. Sige wala lay ko kaminos. Ako mo na balik. Ipamukhakin mo sa kuwag yan. Ha? Sige na, gusto ka mo Ayaw ato ko ka na Australia. ang bagang. Sige, suportahan di ka mo ato kag Australia. Mo ba? Kana, salamat kayo kang. Naka-decide kang inana. Kailangan pa ni mo mutay ko ka ng mga IELTS o ka ng mga eskwela pa ba yan? Oo, lahi ka kang ginistoryan. Murag ka, ipamukha ni mo. Murag, nalala mo, di ko kapasar. Usaman. Pwede mo kumangutang ko kwarta para, usaman, kuha ka sa gasto, anak, ha? Ikaw ba? Mura Utang matag... ko kwarta. Dapat tagdi magtiayo na ng style ni mo ba? Wato ko mga lindingan. Ha? Ayaw na, basi ko sa pa'y mga naunaan ni mo dautan diya. Ato ko sa Balong Island Cooperative, manghiram ko kwarta nito. Ano na, magbuhat ka? Ikaw na pag-istorya kang So, pagwala ko kang kaminos. di ka gusto suportahan di ka? Suot ko kung suporta ko niyo, kung marang kaminos mong kasakuha. Sabi, ang hayo lang na ako ni mo. Pasaran, ha? Kay kapoy, usik-usik na mong kwarta, good. Sa to pa, nagbahay ka. Ha, gisaya nga kas kwarta. Wamo ko nang wala namugos ni mo Na, kang. okay na na ikatulo ka mo ritik kang, pero ika na po na ka mo ritik, pero buguan na pa ni mo, ana eh. O sa'yo mo ni mo? Ingong ko, kasi mo sila nga bugo ka, ipakita nga bright ka. Pwede ko, sipyat ako kay kabalo ka, wako'y tulog-tulog ko sa ay. Sige nga, Kala makulang ka sa stadim. Kalimot mo juga na pagkauma. portahan na giti ka. Ano ba? Gang! Gang! Diyan ka na. Pasudla ko ba? Nang-load ako ni mo. Ganda rin na sa kung sa sala matugang. Ay, salaan niyo. Pero na, mukha ng duyan. Sus. Ganda kang lamok diri, gang. Ate, moskitero na mo duyan. Gang! Diyan ka na. Ayan eh. Sudlon ko ni mo, sa pikas balay ko matog. Isa. Ay, sunod dire. Ano yung kakalaot mo kayo? Manunay mo, manunay palaban ni mo ba? Ana ba? Dire. Unsa? Birds. O, lagi na, birds. O, Ayaw padala si mong gibati, birds. birds, wala ba siya kapinan sa wasawa, birds. Kung dili, kung madawat ko ng kwartahan ni birds, kung mag-early retirement ko, sigurado ko, kaya gina ko siyang gastuhan pag-abroad niya Australia, birds. O maski pag Canada. Birds. Sabi na, birds ba? Kanang imong dagway, birds. Hindi makakita na, birds. Pwede na makaingon nga mo retire ka pagka, birds. Pero sayang ang imong 20 ka tuig ni birds. Maugani, paigo naman po ng 20 katuig na pagpanagosyon ng kumpanya, ha ba? Birds, ayoko na, birds. Sayang niya. Abutog 30 ka tuig. Anak, pwede ba siguro? Pero, birds, ayaw padala ng imong asawa ni mo. Kunyag, mapakas na dito sa kwan. Di lagi. Sa naman to?
Australia, Australia. Australia. Nagsabot namin nga pasaron niya yung exam dito. Hindi ka nakapasar. Bubuon na pa po na yung mga asawa ni mo. Ha? Grabe ko mga Hindi istorya. ka nakabala mo ba sa Valentine's Day? Valentines, mga nanay yan, ha? Grabe siya ka makistorya, bro. So, Pero makapasaran. pansin ako na, Birds. Eh, katong primero niya, istorya na imi. Ingko nga, masaya mong kwaon niya. Hindi ko nga, kurso. Kuan daw, herm daw. Sir, isang MDI. Nag-nurse man na siya. Muna. Tagi birds, naglibog ko birds ba? Wala mo dyan ko ikapinas birds. Kung mautang po ko mga linding, dako kayo kuan. 10% na, Birds. Una-una, tagdautan na na. Birds. Nagsugal na lang kaya ako birds. Birds, sambot, Birds. Sugal ka, sabay lang ang almaryo. Birds, ayaw, Birds. Yung mga nagtanaw ni mo, Birds. Ngayon ka nang imong gikuan, imong i-retire din eh. Basi mapakya na ito. Back to zero ka, Birds. Ano lagi? Kanang imong kukom, sa mo dyan nagkapatay ko kuno steel ba? Sa panglata, Birds. Anak ka, maninood ay dayon. Ikaw ba? Salamat na juga nga. Migo kay tika ba? Kung dili, kabliton ko na yung musuwang. Anak ka. Gang? Oh, nag-usa mo ka dali sa gawas. Palamok mo ka dali. Aking pang naalala. Kang? Naku, man kay gasto ka. Pila na ibuton day. Hapit at million ka, mga 400 ka, ting. O ba? Saan man na ito ni Kang, eh? Baligyan na ito na itong balay Kang. Igo na gini masugdod sa mga palitan ni Kang. Pang-anay na ning haligyan ni Kang. Now, tatay mga binuhi nga. Now, tatay mga baka. Pero figurine man. Itong kanatay kanding rin. Figurine puro. Saan man na Kang. Suda ni Kang, eh. Gusto mo dyan kumatog Australia Kang? Para makatabang po kunimo Kang ba? Kang, Gang, dili naman mo kinalamutabang sa kuha. Paigo naman niya atong kita dali. kulang pa kayo na Kang? Patay bata, bon. Pila ra ko tayo sweldo nimo ko niya. Pag na ko'y bata niya, sunod sigudahan pa mangina nimo. Duha na. Magkalisod, may mo pa nagtulong. Na ako, na ko diri, mutulid na lang ng akong duster Kang. Gusto gini mo ma-abroad. Gusto ko ma-abroad Kang, dili para sa kugulingon, para sa tuwang pamilya Kang. Ah, Pohon, mao gini mo gusto. mudag ko na na itong mga anak pohon Kang. Magkuha ng mga ngilngig kayo mga kurso. Sa may, kung ipakuha na sa may bayad na ito, anak. Ay check eh. Ah. 500,000. Kang! Nga nung nakakuha ka, ani? Ito isang malaking kalokohan. Gang, ni-retire na ko sa akong trabaho. Unsa? Gang. Nag-apply ko sa mong early retirement program para maka-avail ko rin kwarta kay gusto na ko matuman pa rin mong pangandoy, Gang. Gusto mo Ano? ka ka-abroad. Nga nung niretire mga sa'yo, Gang. Galaw-gawan niyo mo, Gang. Oy, ayaw, pag inana kami ng sikimi, pagkabiyon ako ni Ugma. O gani, kay gusto mo ka kamugawas, di tabangan di Dili ka. magod, Gang. Kanang imo, binuang man mo, Gang. Anong din siya mag-retire, makanisulti sa kuha. Kaya, usa ko na sa April Bangkok, Gang. Gang, para na sa imo ha. Okay? Ay ko guna-unahan na pa magoy pension pohon dawaton pero Gang. wala mag-sideline lang ko kuan bayan sila sa ani. Gang. Hindi ko masugot anong style ni mo, Gang ba? Sige na, Yung asawa man lang ni. Ha? Gang. Asawa na lang nato ni Rola. Laki trabaho ani. Yung di ko. Ang binibig. Kaya like, Ukaw ako magsayo, Gang, ha? Matulog na ko, Gang. mapasar man juga ka. Pasar lagi ni Gang. Mag-study na gani ko ginahin na rin. Gi-memorize na lang ko niya. Sa katinang literacy ba ito sa number 3? Anak gyud pagkugi gyud ha. Gang. Sa number 155. Paano ba ko yung trabaho? Wala.
Wala. Na number 99. Naglibre man kong do kadlaw, ano mo kong ipabalik. Onwards ko na hindi. Hindi na in-English ka. Ang sana ito. Takot ka. Yes, gang! Yes, kaya yan! Ano yes? Pasado ko, gang! Ah, nakapasar na juga? 100 items ka akong kuha, so daga 105, gang! Kamayo ko Wala ka na nga ng 105? Ah, 102? Sakto nga akong pangalan, huwag akong apelido. Bular ka na ko, gang! Wato na ko, kuhan, gang! Australia, gang! Yes! Yes! Yehey! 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 Ah, yun na pa, gang. Parang bitime na yung white, gang. tayo man na doon. Biyaan na magugus akong misis. Pero parang kay Nihila. Nakabalo na tibok Nakabalo na tibok barangay na to. Biyaan ako sa akong misis. Anagang. Ayaw ka wala ka, gang. Eh kung wala ka ko, mabuhay na ta. Lami ka ayo. Wala naman ko'y trabaho. Unya, biyaan pa dyan ko sa akong misis. Ikantsawan ako sa tibok barangay na to. Gang. Pag naanak ko dito, gang, ayaw ka pala ka, gang. Kay kwaon ka na ako diri. Unya, pag dito na magbuos, o gato ang mga bagong pamilya. Tinuod ka, gang? Tinood ka na, gang. Sige, gang, para pag-uli na to din eh. Nanakoy ka po ang hambog sa tibok barangay na to. Okay, gang. Gang, Ay, sige lang kilap niya, gang. biyaan naman dyan ko ni mo, gang. Ayaw ka pala ka, gang. Eh kung na ako dito, paunit ka. Unya, dito na tama mo yung gang. Unya, samtang wala pa ka din eh. Ako rin isa mabilin. Dito na lang ko. Nakabalo na rin ba ang tibok barangay na to? Okay na, gang. Okay, kung okay na kayo kung panagat ito, gang, di ako nakalako din, gang. Mingawan na dyan ko sa luto sa akong misis. Ayaw ka pala ka, gang. Kay pansiko na nato na, ha? Gang, Okay na, gang. ayaw ba ako kalintigang ha? Okay, gang. Kay kung kato na ko dito, gang. Hindi ko na ko din, eh. Tapos sa gang, kay kita mo, ato ko, gang, kay gibutaw. Kita oras na ako sa mo ng aeroplano, gang, oh. Gang? Gang, pag-amping gang ha? Okay, gang. Ikaw po, gang. Anong gamay man yung mga aeroplano? Sabi ka sa sero na, gang. Ato lang rin, do ka pa ito, gang, gang. Huge amounts of persuasion only worsened the situation. Leaving was a realization of the dream you wanted to pursue. It was the end of you. Tingala dyan ko, Brad ba? Di na ako sa makontak, Brad. Unya, pagkauman. Birds. Dili, Brad, birds. Birds, pamina, Birds. Di na ako sa makontak. Unya, gidelete bang ko niya sa, gi-block bang ko niya sa Facebook, Birds. Pati sa Twitter. Ah, birds. Unya, sa kanang Skype. Gi-block po ko niya. Birds, pamina, birds. Paminas kong istorya mo, birds. Birds. Nani mo, birds. Nag-chat mo si mo, Mrs. Birds. Unya, Nasa yung mensahe nga, angay ipakita ni mo. unsa man na, Birds? Ano na, birds, oh? Oh, Tadang! Basa, birds. Ano basa, birds? oh.
Ingna si Junrel nga di na kumabalik diha. Widya man na birds ay di. Ikaw na miskin nagbuhat-buhat na birds. Akong idawan birds ako, akong idawan birds ako. Basta birds. Kung magkabasa pa ka birds. Nagminyo na kong Australiano din eh. Sige, kabalo ka kasi pakalan sa iyang ban. Ha? Kabalo ka kasi pakalan sa iyang Australiano niya. Magminyo kami ni Alan Katzen. Alien Gathon. Sama na. Birds, pag kuman sa tanan, birds, ba't ka din ako sa makontak, birds? Mana birds, napay birds. Napay idana ko birds. Napay nagibutan. At sa mga birds? Oo, siya birds. Birds. Karon ko na, resign ka, early retire ka. Asa magkakaroon? Birds, Wala na birds. wala na kay kwarta, birds, ibihan pa dyan ko sa kong misis. Kung saan na Tawag ka kami, sa tibok barangay nato, birds. kawaw dyan ko sa tibok barangay na to. Birds, hindi mo dala na itong majiko na ito na birds. Birds, wala mag-magic ang akong ginabuhi. At sawa na dyan ko sa tibok barangay na to. Birds. Wala magbuhat na birds. Ika, magot. Awa. Birds, ayaw na kong basula, birds. Awa, dapat malipay ka birds. Kaya atong akong amigo na ko. Ikatsawa niya itong iyang amigo nga. Magkuhan, gusto magbinyo. Tingnan niya ka. Ikaw, ang kalingkawas ng takangan, balik ko ka. Sa sakto pa, birds, malipay ko kaya nakalingkawan. Dapat malipay ka birds. Birds, ang akong kwarta, birds. Katsawa siya sa barangay ninyo birds. At sawa ko sa barangay na to. I like Chopin. Love me now and again. Katsawa na ni Binarday.